The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord who makes things grow. Note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Before we continue our Bible study, under the YouTube, niining atong ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry, the next few moments ato kinigahin for a silent prayer. You have the privacy of your priesthood, the option of rebound, kung gikinahanglan man, to ensure the filling of the Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out except ang imong concentrate, pagtutok niining atong pagatunan diha sa pulong sa Dios niining adlaw. O alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, dapit ka nga imong gamiton ka na imong kaugalingong kaubuton sa pagdesidir, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas aron ikaw maluwas. O human nimo dawata si Kristo imong manluluwas, ikaw mahiluna na diya sa grasya sa Dios, o maandam na usab ikaw sa pagsalmot ni nga itong pagbuhaton nga Bible study through the YouTube. Busa sa hilom, mag-aampo kita. Let us pray. Nagapasalamat kami kanimo, O Diyos. Niining adlaw sa imong pagdala kanamo sa makausapan ning dapita aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Nagaampo kami, O Diyos, nga imong tangtangon ang mga babag nga niya sa mga nauna, aron kami makatutok lamang, makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mga suki. We are here today, once again, in good health, askil, sanag atong pangisip, ipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, gumikan lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesiya, o grasya sa Dios.
Dili kita takos niini, apan ang Dios nagapadayon sa pagsangkap kanato niining maong mga grasya gikan kaniya. Busa karon nato ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios nga niya kita tutok ug nagapunting niining atong pagtulunan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Well, as a review again, the dictionary defines a winner as one who is successful, especially through a certain endeavor, through praiseworthy ability and hard work. Ang ayan nga daygon na siya katakos o iyang gikugihan sa pagsugakod, so he is considered a winner, a victor, especially in games and sports, paugnat sa kusog o duwa ba o lumba, or one that wins admiration. Daygon na siya kay na himo naman siyang mananaog. Apan when you talk about being a winner in the Christian life, it's different. And we already said that, or we have already taken up the real keys of success in life. Matuod gyud nga mga yawi aron imong makabot gayud ang pagkamalampuson sa imong kinabuhi, samtang aniya pa kita dinhi sa ikaduha nga bahin sa plano sa Dios. Kaya ang unang bahin mao man ang kaluwasan, karon aniya kita sa ikaduha ang magtotoo dinhi sa panahon, believer in time. Ug busa nagatuon ta dinhi niining mga pamaagi nga gitudlo sa Dios kanato unsaon nato pagkahimo mga mananaog in the Christian life o sa atong pagkamananaog na in the next life, luyo ning kinabuhiya. So ang real key gyud sa pagkamalampuson sa kinabuhi dili pinaagi sa mga giingon tag steps suggested by secular books, secular authors, popular lagi kini nga how to win friends and influence people. Dili kini mao. This is not the suggested nga step. Ang una gyud nga tinuod nga matuod nga step to be able to succeed in life or pagkamanaog sa kinabuhi, mao nga gikinahanglan nga ikaw magpaluwas. Una, pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. You have got to get saved by faith alone in Christ alone. Acts 16:31 sa gisulti. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Diha usab sa John 3:36 nagasulti, he who believes in the Son, ang Son diha Jesus Christ, he who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kapungod sa Dios magpabilin diha kaniya. So ang Yahweh therefore nga ikaw mahimong mananaog, the first step is to get saved by faith alone in Christ alone. O of course, gikinahanglan ang imong sabot yun sa nimo pagkaluwas. Okay? Si Ginoong Jesucristo ra ang bugtong manluluwas. He is the only Savior. There's no other. Kay unsay gisulti diya sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Unsay sulti diya ni Ginoong Jesucristo sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. You see? Sa diha nga imong
dawaton si Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal bugtong manluluwas og Dios, then ikaw maluwas, ikaw hatagan sa kinabuhing dayon, eternal life, ikaw mahimo ng anak sa Dios, a child of God, o mahimo ka na nga sakop sa harianong panimalay sa Dios, the royal family of God. Ikaw silyuhan sa Espiritu Santo. You will be sealed by God, the Holy Spirit. Ang imungan isuwat na didto sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Never. Hangtod na kana sa hangtod. Kaya kana maoy identify na kanimo o ila na kanimo, hatag kanimo na ng titulo na nga kalifikado ka ng uban na sa Dios dito sa eternidad, magkinabuhi dito wala na'y katapusan, eternal life. Gawas pa niya na hatagan o suluban ka na sa pagkamatarong sa Dios. Ang Dios sa iyong pagtanaw na kanimo, human ka naman mudawat ni Kristo, dili ka na hinukman kundili ikaw namatarong na. You have been justified. So sa tubangan sa Dios, ikaw luwas. Ikaw gitawag na nga usa ka magtotoo, a believer. Okay? Kristohanon. So luwas ka na. And salvation is forever. Once saved, always saved. Human ka maluwas, luwas na gyud ka. So mao kadto ang nahitabo nimo sa imong pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. You got saved by faith alone in Christ alone. Pinagiragi sa pagtuo, dili sa imong mga binuhatan. Kaya matod pa sa Episo 2, 8-9, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. So luwas ka na. Namo ka na ang una, the first step to get to success in life. And number 2, human ka na maluwas, ang imong pagtuo, human naman nimo gitumo ngayong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, so naluwas ka. Karon ang ikaduhang lakang, the next step is for you to kanang address or to imo nang diretso ngadto ang imong pagtuo ngadto na sa pulong sa Dios. Okay? Humanan ka man midawat ni Kristo. Humanan nimo siya tuuhi. So ang imong faith karon ikaduhang lakang is towards the Word of God. Pulong sa Dios. Kaya nagatuman ka naman sa sugo mando sa Dios sa 2 Pedro 3:18 nga nagingon, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So sa pagpadayon nimo pagtuon, ala, sige hantod makakabot ka gikan sa imong pagkabata nga Kristohanon, human ka ma-born again, then you are considered baby believer, o sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, hala, adlaw-adlaw tuon sa pulong sa Dios, makaabot ka karon sa ikaduha nga level of spiritual growth, which is unsa, adolescent believer. Human yana sa pagpadayon gihapon nimo sa pagtuon sa pulong sa Dios, makadangat ka na didto sa ikatulo nga level, which is spiritual maturity. Okay? So gikan sa baby ngadto sa adolescent, ngadto na karon sa maturity. Hamtong ka na espirituhanon niya ng pagtungtong na gyud nimo sa ikatulo nga ang mao na ang ginganlan o capacity stage. Capacity for life,
for blessings, for happiness, o imo nang himayaon ang Dios niya ng dapita. Okay? So ato lang ning gisubli. So mo kanang ikaduha nga lakang, the second step. The third is, of course, you have to expose yourself to doctrinal Bible studies. Sama nining atong ibuhat dinhi sa niining ministry nato. This is part of the doctrinal Bible studies. Okay? You have to prioritize now God's Word. Nga mo na imong pasiuna. Kay nagasunod na po ka sa pulong sa Dios diya sa Mateo 6:33 nga nagaingon, pangitaa una ang gingharian sa Dios. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. You see? Unahon gyud nimo ang gingharian sa Dios. Unahon nato og ang Dios nagasulti nagasaad nga ang tanan nga imong mga pangandoy, tinguhas kinabuhi, igadugang padiha kanimo. Okay? So ipahiluna ang imong kinabuhi diha sa maong mando sa Dios. Ang ikaupat nga lakang, the fourth step, is you have to organize your life around God's Word. O imo namang tingali na yung duman katong Operation ROTMPP, routine, kinahanglan mahimo na kining routine, human mo ma-organize imong kinabuhi around the Word of God, then mahimo na kining imong naandan, routine. Okay? Habit na ninimo, na batasan na nimo. So, routine, and then organize your life. Number 3, true scale of values. Kining pulong sa Dios na ang imong matuod nga scale of values. Unya, ang upat niya na mo ang making good decisions from a position of strength. Asa man ang position of strength? Divine dynasty. Sa ning divine dynasty, ang Dios nun nga dapit nga naay gahom sa Dios. Mao ni ang atong puluyanan ingon nga mga Kristohanon. From the time na himutang Kristohanon, kita papuyon sa Dios diha sa maong puluyanan nato nga divine dynasty. O naibaw na kung sabot pasabot ni divine dynasty. Divine, Dios nun. Dynasty, combination kinis duha ka Greek words, dunamis means power, gahom, o sphere, nga place o dapit. Okay? So, gitapo ka na sila, dapit nga may gahom sa Dios. Okay? Dapit nga may gahom sa Dios, divine dynasty. Mo ni dapit. And, listen, ayaw kalimot, nga kini di nimo kitaan sa besang asang dapit ning kalibutan na. Di nimo magkitaan. Kaya alam mo ka, asa maguna na ito pangitaa, di nimo magkitaan. Kaya nga no? Paminaw, kining maong divine sphere, niya sa atong unsa, atong kalag, niya sa atong huna-huna. Okay? Niya sa atong huna-huna. Kung naa kay pulong sa Dios diha sa imong kalag, then mo na magagiya kanimo, magatugan kanimo, magapatinaw kanimo, magapaklaro kanimo nga kanang divine dynasty ana sa atong alimpatakan sa atong hunahuna. In fact, as you still recall, the Christian life is a mental attitude life. Inumdum ka? It is a mental attitude, ganing Christian life. Kristohanong kinabuhi na sa itong panguna-una. Mao ito ang gingon nimo, di nimo makita bisag asa. Kaya naasi mo una-una ka na. And, diya pa'y dugang na itong prinsipyo diha. This divine dynasty is the only, listen, the only perfect environment. Maura na.
kanang nasi mong nauna is the only perfect environment in this whole wide world. Di ni mo makitaan ang perfect environment nining kalibutan na. There is no such thing as perfect environment except diha sa divine sphere nga actually kini gitagana na ni giandam na ni sa Dios kaniadtong wa pang tanan. Before the world was created, diha na kini giandam na kini sa Dios. Hangtod ngani nga iyang bugtong anak mikanaog dinhi sa atong kalibutan aron sa pagtubos sa atong mga kasalanan. You see? Hangtod nga namatay si Ginoong Kristo sa krus tungod sa atong mga kasalanan aron kita tubson pag bungat gyud niya sa katapusan niyang pulong dito sa krus, mingon siya, tapos na. It is finished. Tetelestai. Unsa abot pasabot? Natapos ng iyang misyon sa pagluwas sa tao. O dungan niya itong pagsulti niyang tetelestai, iyang gibilin kining maong divine sphere din hining kalibutan. Iyang gibilin. You see? Nga maopoy, gipuy-an ni Ginoong Kristo sa iyang pagkatao in His humanity samtang dinhi pa siya sa yuta. You see? Mao to yung gipuy-an. That's why He became a winner. Na mao bitaw. The Lord Jesus Christ, ayaw ni kalimti, the Lord Jesus Christ is the model of winners. Siya ang modelo. Nga siya ang unang mananaog. You see? So He set an example kanatong iyang mga sakop sa iyang body of Christ. Kita sakop naman sa lawas ni Kristo. Okay? So, kitang tanang mga Kristohanon, gihatagan niya ng divine sphere. Now, mura tingaling karon pa ka makadungog ni mga pagtulunan na, no? Mao bitaw to ang giingon nimo nga kini atong pagtuon sa pulong sa Dios dili ni ingon-ingon di pareha sa kadaghanan. Kini doctrinal. Mo ni giingon ni doctrinal kay ngano ambot pasabot doctrinal ang mga pagtulunan nga tong gitunan dinhi gikan gyud sa huna pulong sa Dios. Okay? Gikan sa iyang mga pulong diya sa Biblia mo nang atong gitunan. O kini atong pagtuon pod dili ni kay mga taphaw lang kini atong hisgutan by product na kini resulta na kini sa makuti, meticulous, thorough, kinuy-kuya yung pagtuon sa pulong sa Diyos ang gihimo sa mga Bible scholars who are doctrinal believers. You see? Ilan yung gikuy-kuy, utingkay, ilang gisiksik yung sibot pasabot. Kung magtuon ta sa pulong sa Diyos, ang tinuod yun, tunan ang pulong sa Diyos, dili kay bersikulo niya, kapitulo, no. It should be verse by verse, chapter by chapter, from sentence by sentence, you see, o binasihan ang tutok sa original nga mga pulong nga gigamit in the Old Testament sa karaang tugon. Ang Biblia gisuwat kini originally in Hebrew and Aramaic. You see? Aramaic mo to sinuntihan ni Ginoong Jesucristo. Hebrewanon o Aramaic. Okay? Ang New Testament bagong tugon originally was written in Griego nga pinulungan. You see? So, ingon ana pagtuon sa pulong sa Dios based on their original languages, based on the history when that verse or chapter was written. Mo na ginganlan og isagogics by history. Okay?
Unya, categorical, by categories. Ang sabot pasabot. Kung magtuon ta sa pulong sa Dios by categories, dili ko kay magalukso-lukso unsa diya. One category, for example, kategorya sa kaluwasan. Nga ginganlan kini sa theology as soteriology. Okay? The doctrine of salvation. Soteriology. Okay? Mo na by categories. Okay? Doctrine of salvation, doctrine of justification, doctrine of the faithless life, doctrine of the divine dinosphere, kinang tanan. Doctrine of the 10 problem-solving devices nga giandam sa Dios, all of this, mao ni ginganlan og doctrinal rationales, categories. Unya, isagogics, through history, categories, by categories, bahin sa unsang doktrina. Unya, ang exegesis, binasihan sa original nga pinulungan nga pagsuwat niya ng New Testament. Nagkasabot ka ba? I hope so. So mo ka na ang pagpatinaw kanimo nga kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios, by product na kini, mura kintaog ato na lang ning pahimuslan, resulta niya itong makuting pagtuon sa mga Bible scholars nga uting kay gyud ini. O usan ining sources gikan sa Houston, Texas. Na diha ang original nga mga pagtuon niini. Through isagogics, categorical o exegetical. Mo kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios. So mo nang maklaro gyud nimo. Maklaro gyud nimo. Dili kay mo ingon lang kag unsa may but pasabot ni ining maong bersikulo ha unya. Pag-interpret nimo na tinawhanon. Huwag mahimo. Huwag kay makatunan sa tinuuray gyud sa gikan lintungan na yung buti pasabot sa pulong sa Dios. So that is how we explain. Okay? Balik ko nako nga dinhi sa pagpahiluna nimo sa imong kinabuhi around the Word of God. This is, under this maong operation ROTMPP, routine, organized life, true scale of values, making good decisions from a position of strength. Mao tong divine dinosphere, mao ni position of strength. Kay kung tuwa ka sa sod niya na, bisag unsay imong buhatong pag-decide, any decision that you make, kanag yung decision na is unsa right and correct o right decision. Making good and right decisions sud sa divine dinosphere. And then P, mao na kana ang persistency, ang imong malahutayon o perseverance, ang imong makugihon. Si mao na kini ang ROTMPP. O ang sunod niya na nga lakang mao na ang paggamit na nato sa napulo ka kasulbaran sa atong mga suliran nga gisangkap pod sa Dios alang kanato. God's 10 problem-solving devices. You see? Now, kini nasud manggod ni, nalangkob kini sa plano sa Dios. Unsay description nimo sa plano sa Dios? It is the best and the highest plan. Why makalabaw? The best and the highest. And besides, gidefine na to ang plano sa Dios nga unsa. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. Only a right thing done in the right way is right. You see? Mao ka ni description sa plano sa Dios. Dugang pagyud niya na. The plan of God is problem identifier, problem anticipator, problem unsa to sunod?
solver. Okay? Okay, balik ko na ko. Problem identifier, problem anticipator, problem preventor, o problem solver. Balik ko na ko. Aron di yun mo makalimtan. The plan of God is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Mao kana ang plano sa Dios. O ginganlan na to kini usab og protocol plan of God kay ngano man. What do you mean by protocol? Protocol means na ay established standard gyud nga mao na gyud na bugos gyud timos na nga sundon nga paagi. Isa mo na protocol. Gikinahanglan unsa okay tagaan ka na ko ehemplos protocol. Kanibang mga you mean mga ambasador, okay? Ambasador gikan sa nagkalalayng mga nasod. Okay? Madto sila sa laing nasod because they are representing their own country. When they go there, they have to follow protocols, mga sumbanan nga ilang sundon. Okay? Protocol. Napanalitan, kini popular mga ehemplo nga, kung ikaw presidente sa usa ka nasod mo kag laing nasod, inig na ay luncheon na kita sa mga dignitaries, na ay protocol nga dili ka mutapad sa imong pares, imong misis. During the luncheon, wani mo na mamatik di. Dili ka mutapad sa imong misis. Kaya ang taparan sa imong misis, kadto mang presidente sa nasod nga imong bisitaan. You see? That's protocol. Sundon nimo. Ang yan ay mga sumbanan lagi, mga patakaran nga na ilang sundon. Maupod ang plano sa Dios. It is a protocol. Mo na nga, kundi ka magtuon sa pulong sa Dios, wa kay pagtuon, wa kay alamag nini. Ang plano diya sa Dios, protocol, walang kakaibaw. You see? Therefore, ang imong pagkinabuhi, ingon nga Kristohanon, subo nga palandungon nga ikaw, di yun magkakabot nga mahimong mananaog. You see? Kaya nga naman, gilibutan ko tag mga dautan ng kalibutan na. Why? Nanumdum ka nga, kinsa may gadumala ng kalibutan na karon. Si Satanas, ang arch enemy of God, the avowed enemy of God, si Satanas, kanhi Lucifer, karon ni Satanas na, mo ni kaaway sa Dios. Ang iyang policy, pulisan niya ng kalibutan na, evil, dautan. Whereas ang iya sa Dios, ang iyang policy is grace, grasya. Mao nang nagkaatbang, nagkabangi kining grasya versus dautan. O kita na sa taliwa, we are in between. Papilion ta sa Dios. Unsa may buot nato nga mo influence sa atong kinabuhi. Dautan ba o grasya? You see? Kaya kung ikaw na influence gyud, na dumala na gyud sa evil, then unsa may puruhan nimo mahimong mananaog, pildi ra gyud ka kanunay. Pildiro ra gyud ka ni ining ginganlan og spiritual battle. Dili gani kay battle, spiritual warfare. Na ay gubat yun sa sulod. Kining gubata. Tali sa puwersa ni Satanas o puwersa sa Dios. Kita na sa taliwa, papilion ta sa Dios. O mabitaw ng, well, mong imog yung i-reverse concentrate na po nga nung gipabuhi ta sa Dios dinining kalibutan ha. Unsa man gyud tuyo sa Dios. Gibutang tagtuyo sa Dios ning kalibutan na tuon sa to kanang resolve the angelic conflict, resolve the spiritual war between Satan and God. You see?
kita gigamit sa Dios to resolve. Ipakita ni Satanas nga mananaog yun ang Dios. No way yun si Satanas mo daog. You see? He is a defeated enemy. Ang labing tinuod. No, na nga kita, pagamiton ta sa Dios atong kabubuton, gihatag kuning kabubuton sa Dios nga rin nato. Pagamiton ta na. Kay mao man gyud ang tuyo sa Dios. Mo bitaw nang balikon nato nga create kita sa Dios dinhi o gibutang taning kalibutan na tungod kay anaa siya'y plano. You see? Di man ta kay niya permanente ning kalibutan na. Kinsa may naging permanente. We are just traveling. We are just sojourners. We are just on a journey. Okay? O kung di ka magtuon sa pulong sa Dios, di ka mahibaw sa imong destiny. Di nimo makabot, di nimo maangkon ka ng personal sense of destiny. Ikaw nga magtotoo nga nagmalahutayon, nagmasubayon, nagmakugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ikaw rin nahibaw niini. Ikaw ra. Nga naadi kay destiny. Nga kiguban ka na sa Dios hangtod sa kahangturan nga wa nay mga suliran. Revelation 21:4 unsa, God will wipe away all your tears. There is no more pain, no more suffering, no more sorrow, no more death, because the old things are passed away. Basahan ang Revelation 21:4. Nagapadayag ka na, nagapatinaw ka na. Mao nang ang atong destiny, mao ang eternidad. Dili kay eternidad dito sa linaw sa kalayo. Lake of fire, mao to'y dangatan ni Satanas o sa iyang mga alalay, mga demonyo. You see? Kining kalibutan na punos mga demonyo, mga sundao ni Satanas. Satan is just like a roaring lion. He is roaming around looking for whom he may devour. Yung tukbon. Na kung wa kay pulong sa Dios diha nga mo'y hinagiban nimo, bato kaniya sa iyang mga demonyo, unsa may metabo nimo? Casualty ka. Nasabot ka? You are a casualty in the angelic conflict, meaning spiritual warfare. Ikaw, produkto na po sa imong desisyon. Manigingon sa mga katigwang tinuyuan sa imong buot. You see? No, kining atong pagtuon din klaro-klaro ni. Way tihik ni. Way lipod-lipod ni. Yung may lipod-lipod ang pulo sa Diyos. Take it or leave it. See? God is dead serious. Paminaw. God is dead serious to His word. Na kung wa kay gana, wa kay tinguha, wa kay gugma, wa kay kadasig sa pagtuon sa pulong sa Dios, nan mo na. Wa kay chance nga mahimong mananaog ning kalibutan na. Sorry to tell you. It is tragic. Kini nga itong paghisgot ni grabe, kitang tanan igo. Ako nga nagyaw-yaw din sa wapat ko magyaw-yaw, igo na kong daan. Ako'y naunag igo. Nakasabot ka ba? Kitang tanan, igo nining tanan. The word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Saan man na nimo? Di man na nimo matuis. Naragodan nimo og dawaton nimo ning atong gitunan din ni hugdi. Na magkay kabubuton, di man mamugos ang Dios. Way pugos. Kung bahin na sa Dios, way pugos. Nagarespeto siya. Nagatahod sa imong
desisyon sa imong kabuton. Panay ba na po ka? Whatever decision you make, you are the only one answerable, responsible, and accountable. Yan ang maong desisyon. Gusto? Mao na. Kini mga basic ra gud atong gipanghisgutan. Apan gikinahanglan nig balik-balikon, subli-sublion aron mahimo na yung klaro, tinaw, tataw sa atong salabutan ning tanan. Giandam ni sa Dios kaniadtong wa pa ang tanan. So, balik ta niadtong plano sa Dios. Appeal niini mo ang God's 10 problem solving devices. So, kanunay na ito balik nga we have to claim God's promises every single moment of every day. This will lead us to occupation with Christ. Mao ni ganoy ka nato, magapadangat ka nato ngadto sa pagkaokupado kang Ginoong Kristo. Just imagine, maokupado ka na niya. Siya na gyud ang nagahari diya sa imong galamhan. Okay? Mao man gyud na ang kabubuton sa Dios nga siya gyud ang numero 1 sa atong kinabuhi. So we have to claim His promises. Kadaghang mga saad sa Dios diya sa Biblia. How many? 7,000 promises. 7,000 ka mga saad sa Dios. Natingala mo yung kag imong bading ihap. Ang ato din mga prinsipyo in taon ning atong gipanghisgutan. Prinsipyo ning atong gipang tuki nga kinutlo, gikuha, natun-an, makuti, pagsusi, siksik sa mga Bible scholars nga nagatuon doctrinally sa pulong sa Dios. Mao ni ang byproduct kasabot ka. Resulta ni kita igor na tanggapahimos ni murag tagi hingtak-ang na lang tadiha sa lamisa igor na mukaon nga gi andam na ning daan sa mga Bible scholars nga naga dupot di sa pagtuon ni ilang gi butang na lang diha igor na mukaon igor na mutangka o mukaon karon nagakaon ta nining resulta lagi sa magkuti nga pagtuon sa pulong sa Dios. I hope na sabtan nimo kana. So, we have to claim. Unsa man ang mga saad sa Dios, mao lang ako lang ang tagahimplo. Okay? Fear not, I am with thee. Nana. Trust in the Lord. Nana's Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Siya ang magadumala sa imong alagianan. Okay? Psalm 119, 105, unsang isulti. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my way. Okay? Your word is a lamp unto my foot and a light unto my way. The truth, mao ka na ang magagiya kanimo, mag-guide kanimo. So, tanaw ka na, claim those promises. Atong ang kunon. Naran nato lagi po. Mo-claim ba taniya na o di? You see? Okay, ayaw kalimot na usab kining Operation SLA. Ang sama na. Og imong i-recall unsay pasabot sa SLA. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Gawas niini, a believer, ang usa ka magtutuo, must be in the right place at the right time with the right attitude. Inanglan na siya sa husto, tukma nga dapit, sa husto nga panahon o sa husto nga pagtagad. I hope na sakto ng binisaya. SLA o PTA. You must be in the right place at the right time with the right
attitude. And then, always make it a routine to examine yourself. Atong susiyon tong kaugalingon. Na batay gihambin nga mga well, okay. Pila man ka klaseng mga tuod. 3 major sins. Dili mga mortal sin o venial sin, dili sa pulong sa Diyos ning atong doctrinal guni atong pagtuon. Okay. Ang una niining 3 major categories of sins. Number 1, mental attitude sin. Sala sa una-una. Okay, unsa mga ehemplo sa sala sa una-una? Well, pride. Pagka garbuso, pagka mapahitason. Sunod, hatred. Pagkalagot, hatred. Pagdumot, di ba? Sunod, implacability. Pagkagahi sa yun. Implacable. Gahi yun. Mo naging sa akong amigong gahing simod. Okay? Implacability. Sunod, bitterness. Ano sa maning bitterness? Pagkapintasan. Pagkamasukanon. Kalagot. Okay? Sunod, jealousy. Sunod, ayun sa maning jealousy. Pangabubuho. Uy, sala man yung mga bubuho. Mulang sala. Ano man po pasabot ni mga bubuho? Kung sa mga hinungdan ni mga bubuho? Ha? Hindi ka gustong matubkan o malabwan na mulabaw pa nimo mga bubuho. Sunod, envy. Ano sa maning envy? Kasina. Masina kasi mong silingan, imong isig katao, siya na 5 ka auto, nasina ka. Ngayon siya, mura maglupig na kung ano mo palit na bukog na po na lang. Muna yung mga buhat sa mga di magtutuog yun. Muna yung klaro. Kasina ba? Tungkol sa kasina. Sala. Ano siya may sunod? Vindictiveness ka ng mapanimaslon. Vindictive. Karag yung labihan ganyan mo, irot-urot ganyan mo nga. Vindictive ka. Madidumtanon. Okay? So, unsa pa yung sunod? Well, anxiety. Kana bang pagka hingawa o unsa nang Bisaya sa anxiety. Unya, unsa pa? Fear. Kanang pagkahadlok. Sala. Worry. Ahay, sala. Tingaling uban ninyo, karon pa makadungog ni sala di ay. Naanas pulong sa Dios. Pulong sa Dios ng atong gisgutan. Worry, kabalaka. Daghan mangyong mga tao nga mabalakon. You see? Ang worst na ini mga tuhanan, no? Na mga tao nga sige gina sila kabalaka. Na anad na bag kabalaka, sige kabalaka. Hangtod nga nakalimot na, uy, mabaka na po sila. Unsa ba ito ilang ikabalakan? Nagkasabot ka ba? Kana ba naanad na mga sila pagkabalaka to worry? They keep on worrying. So much so that when they forgot what they have worried about, worry na po sila. Ano grabe. Unsay sunod? No, ehemplo sa mga sala una. Self-pity. Kanang pagkaluoy sa imong kaugalingon. Maingon tingali kang in town, tiguang nako. Wa na ko'y hinungdan. Sala. Wa ka kay bawag sala ka na. Sala. Kini nga itong gipangisugutan, mga ehemplo lang ni sa mga sala. Dagahan pa. You see? Na kung wa ka magtuon sa pulong sa Diyos, may bawa di kag saan eh. Naanad naman ka. Muralag natural na nimo, pero wa ka kay bawag, ikaw nakasa. Kasabot ka. No, nangagikinahanglan ang pagtuon sa pulong sa Diyos. Antun masilsil na kana o
himo na gyud ang klaro tin-aw diya sa imong salabutan nga di na gyud ka makaakos magbuhat niya na sala hindi ka na. Kung nahibaw ka, all sins must be punished by God. Hinumdumi yun ang prinsipyo ha. Dili gyud siya mahimong iyang di lang niya balihon. Iya gyud ang unsa silutan. I'm sorry to tell you, but that's the truth. Kitang tanan igo gihapon ana. Unya mao to'y kinagrabihang matang sa sala. Mental attitude sin na mga tanak ko nimo ngano man kaha nga ang sala sunahuna mao may kinagrabihang matang sa sala. Ngano man. Ibaw ka ngano? Mental attitude sins, listen, mental attitude sins are the worst kind of sins kay, paminaw, dili makita sa tao. Huwag nahibaw sa imong gihimong sala di sa imong nauna. Sabot ka. Ikaduha, ang Diyos ra o ikaw mo nahibaw sa imong gibuhat nga sala. Kay skapo ba ka? Nibawaan naman tanan sa Diyos. Nga kinis pulano makasa ugma, makasa karong sunod oras. Magasa after few minutes, naibawaan na sa Diyos. See? So, watay kais kapuhan. Kay salaman ka na, iya gyud ang silutan. Okay? Mental attitude sins is the worst kind of sins. Ikaduha. Ano siya may ikaduha? Sins of the tongue sa dila. Ibaw makakininga atong dila makapaig ni makasilaob ni one forest usa ka lasang. That is an idiomatic expression. Kini atong dila, grabe kala ni atong dila. Unsa may mga ehemplong mga sa dila. Okay, usa bullying. Giuna gyud na lista. Bullying. Unsa man bullying? Pagdaog-daog, pagdagmal. Uso na naman karon kini mga bullying. Mga eskwelahan, unsa mga kabataan, buli-buli. Anto daghan ang mga disgrasya na buli-buli. Bullying, sa na? Di man kay mga bata ra, mga dagkong tao, mga maas na. Sige pagbuli. Okay? Bullying. Usa na, sala sa dila. Sunod. Maligning. Siya maning maligning. Pagdaot sa uban. Sala sa una-una. Sa dila. Sunod. Criticizing. Saway. Unsa pa sunod? Lying. Pamakak. Sunod, judging, paghukom. Sunod, criticizing, judging, maligning, o mao lang usa ka na nga itong mga himplo nga paidaghan. Unyang ikatulo. Unsa may ikatulong kind of sins. The third kind of sins is overt sins, sala nga makita, sala sa gawas, sala sa buhat. Okay? Unsa may mga ehemplo sala sa buhat? Ha? Ibaw ka unsa? Well, naay kanang pangawat. Mga pangawat. Nya, unsa pa? Basta makita mga crimes kung sa na diha. Pag panumbag ka ba, makig-away ka ba, overt naman na. So all this, mga ehemplo lang kini, no? At kining tunan pag yung makuti yung pagtuon nini as we go along. Pan kini ato lang ning dalikyatan kining confess every sin you commit. Flush them out of your life. Manigingan lang sa rebound.
Sa in English nga rebound mo nang yung rebound pareho ganun ng basketball. Kamong hinanaw mga basketball labi na sa kanang playoff na basketball. So makita mo sa basketball. Inig sige nimo dribble, kamong nahibaw basketball, dribble nimo, i-shot nimo. Unya, o man ma-shot, ang kontra nimo nga team, iyang i-rebound, iyang kuhaon, kantong bola. Kaya ron siya na po mo shoot dito sa iyang ring, sa ilang team. Mo nang rebound. Gikan sa gawas, imong untol na po dito sa imong ring. Balik ka. But pa sa rebound, nga mo pauntol ka gikan sa gawas ngadto sa sod sa divine sphere. 1 John 1:9 sa gisulti. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, human yun mo hinganli ng mga sa, bisa galakaw ka pa diha sa karsada diha, niya hinumdum ka nga nakasa diha ka, imo lang itong ihinganlan nga ito diritso sa Diyos. Lord, nakasamang kwanto. Ako kining acknowledge diha kanimo, Lord. I acknowledge, I admit that I have sinned. Diha. God's faithfulness erases that. Blots out. I-flush out ka ng maong sala out of your life. So, din hilang una kita kutob. Ining atong pagtuon ni ining pagtulunan how to be a winner in this life and in the next. So, ginapit ka gyapon sa pagpakiuban ning atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. O magauban sa kita sa sunod di kayon ugma pagpadayon ni daghan pa kitang pagatunan o karon magampo ta. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ining laing higayon sa among pagtuon sa imong balang pulong. Hinaut pinagis pagahom sa Espiritu Santo kini mahimong tataw tinaw sa among panumduman o Dios nga among maggamit kini sa among matagutlo nga pagkinabuhi aron kami mahimo gayon, magkakabon gayon niya ng dapit sa paghimo na mo mannaog nining kinabuhi o dala ka na mo kining among pagtuman sa imong mga mando aron kami makakabot sa in the next life to be winners in our life, glorifying you. Ikaw lamang ang bugtong angay sa among pagdaig, paghimaya. Uban ni kami sa among pagbubuhag karong adlaw, Dios, iway kami sa mga kabilinggan, kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.